sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginuulabing hingpit, ay kunta ang Ginoo, guban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga unta ang katawhan mubalik sa pagtuo sa mensahe sa Ginoo, kabahin sa pagkabanhaw, dili magpadayon sa pagtuo sa giauhag sa kalibutan nga moresulta lang sa atong kamatayon nga dayon. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga mingtabang nato, padayon sa pagtabang nato, pinaagis pagpamalit ani atong mga slots aron magmalampuson ang atong kasaulugan sa pista nga niining ikatulong nobinaryo nato sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Ang ato sa mga benefactors and donors hatagan unta sa kalig-on o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagpasanay ikaw sa katawhan nga nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya, tan-awa nga maluluyon ang imong mga pinili aron ang mga nangataw pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag, himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles gipagula nila sa lawak sa labawng hukmanan ug nag-ingnanay sila unsa may atong buhaton niining mga tawhana. Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem nasayod nga kining talagsaong milagro nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-a nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong mga sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita o nadungog. Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kaisog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, hanaa sa mga tulda sa matarong. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundili mabuhi, o gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamay.
Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Abli ka na ko ang mga gangaan sa katarong. Musulod ako kanila, ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iya sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong musulod ni ini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipataling hugan mo man ako, ug nahimo ka nga akong manluluwas. Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sa iyo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 kayawa. Og milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila ug nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong normal nga pagkwinta sa tuig, kasugod ta sa pagkatao ni Jesus. Namatay si Jesus mga tuig 33 og iyang gisugo ang iyang mga apostoles nga isangyaw ang iyang pagkabanhaw sa tibuok kalibutan. Hapit na mo 2,000 katuig ang milabay, siging sangyaw sa tibuok kalibutan. Sa inyong paminaw, daghan na ba ang mituo o jutay? Ha?
dinhilang usa sa nanambong, lingi ay mong tupad, ina nituo ka nga mabanhaw ta. Wa gyapon. Galisod pagyod bisan sa mga Katoliko nga mga binunyagan. Karong adlaw magkonfirma man ta og mga 336 man siguro to ka konfirmahanan. Manhi man turon si Bishop Ruben Labaho karong alas 9 magkonfirma ta. So sambot pila ka buk-ana ang tinuod nga mutuo. Kay bisan gani sa 12 ka apostoles, wa gyud sila motuo dayon. Saway gud sila ni Hesus. Ang 11 ba, wa motuo nga siya nabanhaw. Nya mo ni iyang gisugo kining 11 plus adtong uban nga disipulo, kay si Maria Magdalena dili man kabahin sa 12 ka apostoles. Kadto sang duha nga naglakaw ngadto Imaus, kadto sila sa Cleopas og iyang kauban, mo na nga galisod og tuo ang original nga mga apostoles. Kay ang una manggod nga mensahero sa pagkabanhaw ni Hesus, pulos dili mga pinili, dili ba nabilong sa katong 12. Tong ang katapusan nga nakakita ni Hesus ang 11, pero pagkakita nila gisaway sila ni Hesus. Nganong di man dayon mo motuo? Ngunang sugod karon kamo nay magsasangyaw. Mula diri sa unang pagbasa, nagsangyaw na sila. Sila si Pedro o si Juan. Pulos man ni sila mga kauban atong 12 ka apostoles. Isog kay silang nisangyaw, kana bang buwagi kahadlok ba? Pero gituhuan ba sila o wa? Naama sa nituo, dagadaghan nga 5,000 kabuok. Pero ang mga leaders sa Kaltilingban wa mo tuo, naningkamot unsaon sila pagpahilom. Muna kung dunay nagsangyaw sa pagkabanhaw ni Kristo o sa ato sad nga pagkabanhaw, duna say nagsangyaw sa kaning gitawag na to sukwahi niini. Niya mas motuo ra batas nagsangyaw nga sukwahi sa gipasangyaw ni Kristo. Mas motuo ta ba? Nang litad ingna na imong tupad, okay ra nimo mamatay nakakaron? Pangutan na. Di ba mo ingon, ayaw sa doy simbak ko sad. Anong hadlok man kang mamatay, kay wa man ka motuo anang pagkabanhaw. Pero sila si Juan, sila si Pedro nga mituo na. Unsa may nahitabo nila, di na sila mahadlok patyon. Anytime pwede ra gyud. Ngano man convince naman sila nga mabanhaw ra gyud ta. Maunay maayong balita, maunay makasulbad og problema. Mawagtang ang tanan natong problema 100% basta mudawat ta nga mabanhaw ra di ay ta. Usas problema karon atong giatubang dinhi kana gyung mga estudyante nga gusto gyud nga mulampos og eskwela. Mao man ginaron mga ginikanan, alangan hisimbahan, padir tabangi in taon may nga maka-eskwela, interesado kay mo eskwela akong anak, dada dire ako day inon, gusto gyud ka mo graduate dai, gusto gyud ka mo graduate dong, hilak-hilak mo lagi pa dir, gusto gyud ko. Nako nga naman dahil maundang lang ko, ayaw sad pa dir, anugon kayong tuig, nako di yun. Masin pa dahil karong gabi, mamatay na ka. Or inigdayon ni mong lampos, inigabot na ni mong 4th year college, mabanggaan na dahil kagsakyanan, mamatay ka, sa may kapuslanan na itong gigasto. Di ba? Nganong kanimang imong ipamugos nga, galisod na bata din, sige tagpamaligyag slat gani, gamay gani kay halin. Nya imo pag yung kuhaan, wala basad mo palit-palit og slat. Nya para lang gid anang pag-eskwela. Di ba? O tanawa diri sa atong sana. Gani bang atong unang pagbasa ba?
nahibaw-an nga kini di ay si Juan o si Pedro wa ka eskwela, way mga grado, nahibong lang sila nganong may mga kaining musulti. Mura magnakasuhito kay tanan nga galisod maganig panagang ang mga dunay grado, kadto mga lawyers nila, kadto mga high priest, mga graduhan man to, galisod. Nga ilang itres, mga amigo dahil sila ni Jesus nga utros ang way grado. Wa man to'y grado si Jesus, wa man to ka eskwela. Ya kita kusog itang moingon, Lord, I will follow you. Nganong may eskwela ka? Oh, kana galisod-lisod lang kita na. Nya kanira bang huna-hunaa nga mo eskwela gyud, nga murag ang atong kaluwasan na agyos pag-graduate og college. Maobya ni hinungdan nga misakag maayo kanang mga artificial contraceptives, kanang pagpalaygit, pagbasiktomi o kanang abortion. Ngano man, aron di na ko makapanganak og daghan, kay di ra ba ko kapaeskwela, ako na laning putlo ning agianas bata or kaning himuonog bata, ako na laning alihag kondom, ako na laning suksukag ayude. Porti na ni resulta ba sa dagkong mga pagsupak tungod aning kanilang yung pag-eskwela. Oh. Ang sunod, kining pagpakaon. Kinahanglan yun na ako'y trabaho kay mamatay sa gutom ang akong mga anak. Mao ginadayon. Mamatay sa gutom. Nanay, dagang ini magsig pangayo na to, padir ang akong mga anak, naghilak na in town. Huwag yung kuy ikapakaon. Ako, hay man day mong banay. Nag-drive o tricycle, nag-drive o habal-habal. Yan nang mamoy, ikapakaon. Adik sa kaipadir kusuga, yung musuyok. Mahurot lang ang iyang kinitaan. Mahurot lang sa suyok. Naku, niya ano, sige masagang pa. Tukang. Ya, sige pangayo na to dinhi, kukos anang gamay kayong bata. Ya, karon ni abot naghapit ko 5 ka tuig diri, na namabdos na sa kusab, kugos pa namabdos, mangayo na sad. Nanganak pag yun, ya, pagpanganak nayo pag yun para igastos pagpanganak. Sige pangayo. Nya ako ding ingnon, ngano man dili na lang gyud ka mo pakaon na imong anak. Oy, opo di roy mamatay nako. May noon. Mas mayo pag mamatay na imong anak. Nga naman, inikadako anak, mangayo na sana. Ya, siya tiwasono na, kay guwang-guwang naman. Di, ang iyang anak, mamatay sa gutom. Patay mo sana siya sa gutom. Di ba? Nga naman daig mamatay ta. Total, mabanhaw raman. Oh. Ngilingay mong tupad. Inaokira ni mo, din alam ta mangaon. Ida, hindi na lang tabangaon. Oy, manaong nato. Tagas na kitag sugar, tagas na kitag kolesterol, kaon lang yapon. Nya tungod anang ka problema anang pagkaon na kinahanglan yung secured tas pagkaon ni resulta gihapon na og pagpinatyanay, ni resulta ng pagkinihaay gubat sa tibuok kalibutan karon way hunong-hunong tungod anang security of my life nga dili ko mamatay sa gutom. Siya nga pakapindayon ng uban, sundan pa ng pagka-materialistic, gusto yung ma-acquire ang unsay mga moderno nga mga gadgets, moderno nga mga fashion. Naman gani din yung mga batan-o na to, pasyonista kayo, na kung ano man ang imong pilok, dahil gisumpayan naman na. Nya maghilak-hilak dayon, kay wa na kuno sila kaon, wa na kuno ikapabaon sa eskwelahan. Unya, ang iyang naong, murag model. Na kung anong inana mo na imong naong, di man ka pobrig naong, fashion raman ni pader. Nako kay bawa baka ng fashion, gasto kay nastanan, gasto kay natanaw nakay gibutang sa imong pilok, nakay gibutang sa imong kaning usa ning ibabaw ning tabon-tabon. Lain man sa color ang tabon-tabon kay para inig-ana sa mata, lain sa color.
Nya inig ana-ana mo kidlap-kidlap ba mulahi usahay yelo-yelo, usahay green-green, ana. Kani tabon-tabon. Naku, para ana, matago raman na inig bukas imong mata, imo pag ginang gastuhan. Unya, wa kay kwarta, mangayo pa yung kaspare. Asa man yung klasihas pagka balansis kinabuhi, passion. Ana, ipangsulob, ana. Para gabi dia ba sa katong kanam na sila yung mga isulob-sulob ka ng mga singers. 20 kabuk ato diyang singing contestants. Human mi alauna na ginagdaog. Nagiuban nga kanang magtalikod o sa sila nga. Talikod kanta niya man labay dayon sa ilang gikupo-kupo di inig labay gagmay na lang kay ali diri ari. Maigking sa ming mga pare. Uy, unsa man na. Mo sabay-sabay rabasan mo naog-naog rabasan mo siyagit sa mga tao ni dool ni Father. Anong doolon sa kami? Labay dayon. Kulbaan ko kay ingon do natay top 5 na kuhaon aning 20 nya mo ang kaning top 5 mo kanta na sad ni sila sa ilag yung pang winning piece. Ana. Terus gahuna-huna nako katong nilabay ba nga gamay na lang kay gibutang diri. Nako pastilag maapil sa top 5 unsa na sa kayang hubuon ato no. Nga ang gihubo niya dako-dako unto siya niya hibilin kadto na malang gagmay kay diri mga ali-ali. Nako unya inig kadaog ato niya mo kanta tog winning piece. Iya na sa tong hubuon na kaana sa koy hinaot unta mo daog to. Fashion, gasto sa kay na materialism ba, gasto sa kay na tanan, palit ang mga nindot kayong sakyanan, nindot kayong mga gadgets, nindot kayong mga igsusulob nya way palit-palit og slot. Di gyud mo palit og slot. Nga naman inyo na, di na ako. Kaning ako kanig yung mga minilyon nga mga sakyanan, binilyon nga mga balay nga akong tukuron, inyo kung papilo na inyong slot, ay na lang. Inig ka-cancer, stage 4, ni anaga, wheelchair na, nga rin na simbahan. Padir, blessing ito, hinaot, wantang matiwas ka. May lang ka mo dool og tiwasono na ka nya atong lagsi kay kastanan ang imong kwarta adto gyud sa imong mga materialistic nga mga pamaagi. Wa gani kay tabang-tabang sa inyong silingan nga galisod na nag-agi tungod anang imong kural kay dili gid nimo iatras kay imo nang yuta. Tan-awa ron og masakit na kaghapit na kamamatay kanang gailog na kas imong ginhawa. Awa iba din adyo ka mahinomdo man ang imong kural. Oy, mo kupots kamots pari. Oy, badin, tabang itaw ko. Tabang-tabang. Tiwas pa lang ano. Oy, maghuna-huna tagkabanhawan mga igsoon. Mao na ingos Kristo isangyaw ng maayong balita sa pagkabanhaw. Pasabot atong ampingan ang atong kalag kay mauni mo atubang sa Ginoo. Dili ang atong lawas. Atong tagbaw ng atong kalag, dili ang atong lawas. Para karon din unsa may makatagbaw, ang imong pagtigom og kwarta o ang imong pagpalit og slot? Unsay makatagbaw sa imong kalag? Pero unsay makatagbaw sa imong lawas? Ang pagtigom sa kwarta. Pero unsay makatagbaw sa imong kalag nga makapanindot ana? Ang pagpalit og slot, ang paghug sa kolekta, ang pagtabang sa imong mga silingan nga galisod. Suhay na ninyong buhat, malinawon kay kagkasing-kasing. Wa kay kabalaka, pero siging tigom sa kwarta, hasta imong kural makapabalaka nimo. Magsigi kag tanaw-tanaw, wa ba kay musaka anino sumpayan ko ni, patasan ko ni jutay. Nya ini kataas na madara man giniglayaton gyapon, habutangan ko ni live wire. Igbutag live wire. Pwede raman ni i-off ang live wire, abutangan ko nig CCTV. Sige lang ako nahuna na. Nya maghigda ka, inig naay mo kanaas gamay, igking dayon ka pala namang tigkawatan ana. Tungod anang imong pagtigom sa kwarta, ipanghatag ra na tanan, di ba matuog kang wa gyud kay kabalakan. Malinawon.
nya daghan kay moingon nimo, salamat daya, salamat jud kaayo, salamat jud kay nalos. Lipay sa kay ka. Pero kanang daghan kay gipaninglas utang, nya daghan na kay maglikay-likay nimo, din amo atubang nimo, huot sa imong dughan, imong naong sa mga panuay, naong sa mga bagag naong, lihay-lihay na da. Oh, dawat utang, lipay, bayad utang, lihay. Hala, away gyud, away. Oh, mga buang monta. Muna pamalit mong slot, ngani ay dapay daghan diri ay. Pero sa dilang, gisa ginagmay taghalin, na magitay halin. O tanawa, ang atong SBF da para sa atong kumbinto, nindot na ba ito diyang kumbinto? Na, congratulations sa namalit og slot. Pero kamong namakpak niya, wa pagyud kapalit, ni apay daghan, 42,000, ang atong halin ay 17,959. Nya napay 42,041 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang DCHS kaning para sa atong pista, sugod na matag ginastuhay ani karon, divine cleansing, healing and strength, na natay halin nga 14,420, na apay 15,580 nga available, tag 200 pesos per slot. 700 ang total ani. Ngunang hangyo gyud ko ninyo ang mga sigig paminaw nako, ayaw mong honong og palit. Naamoy 700 nga extra nga kwarta sa inyong budget karong adlaw, nya naamoy extra ang 700, ipalit dayon og slot. No, kutob lang karong kuan gud buwan sa Abril. Ikamayo, ang lain na sa tong slot. Nya ang ato sang DSAP, napuna na sag usa, na natay 188 ka halin. Nya doon na sa to special slots sama sa lugaw, naman ta to'y 18 slots nga lugaw, kada na to nobina, naman tay lugaw, 18 slots to, tag 3,000. Ang atong nahalin 13 ka-slots na. Hala, 5 na lang ka-slots ang kuwang. So, na, secured, murag mahurot na kitingali ng atong lugaw. Ang nahibili na lang ang litson. Kaya ang litson, 16 man to ka-slots, nga tag 15,000, na nasa tayhalin nga 10 slots. Unom na lang sa kabuok. Oh. Na, dot kayo no? Oo na, malitag slot, malipay ta. Unya ang namalit sa dani, malipayon. Kay nga naman, ato manggong gisangyaw ang pagkabanhaw ni Kristo. Pag-ari bitaw diri sa ako mga pipila kakauban akong pari, nga nakaanhi sa dinhi katong bag-o pa kong na-assign, nibisita sila niya itong niagi mga adlaw, gahapon diri sa ko'y kauban gyapon ako sa una. Pag-abot niya diri, gasigi ragin siya barog diya, gasig tanaw. Sigsagana. Pagdool na ko yung siya, grabe hagod ani gud, kadako aning kumbintuhan. Ana, nako, oh, siya pili gasto ani, nako mga, kuan siguro ni mga 90 million. Daan nga mong pamalit diri ang yuta, kay kaning atubangan, dako-dako mamig nabayad atong balay din. Siya, bitaw, di ato'y balay din, nako, hapit na ispaltuhon, o karon na ispaltado na yun. Wa na'y balay. Dagko kay gasto sa katako atong gasto ha. Ako di siyang gihunghongan, pila kay gasto ron sa Russia sa iyang pag-atake sa Ukraine. Nakakwinta ka? Nakusway kwinta niya sa pagsukol sa Ukraine sa Russia nga nakigubat og more than 1 year na. Pila na kay gasto nila ron para lang magpinatyanay, para lang gubon ang ilang mga lugar. Pila na kay gasto. Kanang imong tirahan ang usa ka eroplano, fighting jet nga nilupad. Pilay kantidad anang usa ka fighting jet. Ug ang nagsakay nga pilot ni ana. Ug ang bala nga imong gitiraan, ang missile nga imong gitira, pilay kantidad. Inig-abot ana, muulbo ang eroplano, mamatay ang gasakay nga pilot. Pila kay kantidad ato, katulang usa.
they have thousands of cases ana karon. Na tutok lagi. Unya mo tan-aw taning atong gipang bill dinhi mo ingon ko kadako ba na sige baligi ang slot dako ng 500. Kanang imong pagkural anang imong balay nga hastang agianan sa imong silingan wa nay kaagian. Pilay gasto nimo sa imong kural nga ni resulta nga di na kaagi ang tubig, mulinaw na ang imong silingan. Ang mga pobre nimong silingan habit na tagahawak ang tubig kung mukusog ng uwan kay di na kaagi diha ng imong gigastuan nga kural. Hilas biya nato. Pilay gasto nimo didtos imnanan, didtos tarian, didtos kasino. Pilay gasto nimo ana. Ikumparar nining atong gitukod na mapuslanon para sa simbahan, mapuslanon para sa katilingban. Di ba? Mana managod. Mauna ang good news. Kamautang mo gasto para sa kaluwasan, para sa kabanhawan, dili para sa kadautan, dili para sa kapildihan. Ug mauna si San Vicente Ferrer. He spent everything, every grace nga iyang nadawat, he spent it for the salvation of souls. Tanawa na diyang atong motos babaw. Ano ba? Kamemorize pa mo ana. Sige, pasiplate nya human ayan na mugtan-aw. I-recite. Ready? Go. Ingon kong ayaw tan-aw. Ayaw tan-aw ba? Sige, i-recite. Wa nay tan-away. Sige, ready? Way tan-away ang mo tan-aw maimpierno. Okay, ready? Go. Unsaon ako paggasto akong kwarta gikan sa unang piso hangtod sa katapusang bilyon, it should be according to God's will, not of myself but of God. Manindog ta. Pagampo sa nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nong gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pagampo sa nobina. Palihog manluhod. Ikatulong adlaw. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan paniini, gibuhat mo siya nga mapaobsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdayig nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak, ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining imong apostol, nga mahimo unta usab ako nga mapaobsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan, nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako. Pinaagi sa mga kamot mong Diyos nun, muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Valencia, si Teodora Suarez nahulog ug nabakol ang iyang paa ug sa nadugay nabuktot siya sa dughan ug pagkatapos mihupong ang tibuok nga lawas niya. Sa liwas na sa 5 ka tuig sa iyang pagkasakit, nakadungog siya sa kutob sa iyang higdaanan
nga moagi ang prosesyon ni San Vicente, nagsaad siya og usa ka kandila sa santo ug gilayon na ayo siya sa tuman nga pagkaayo. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha nining novena. Mubong kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan, mapuno sa Espiritu sa nabanhang Ginoo, sa iyang pagmantala kaniya, ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga itugyan nato ang atong kaugalingon, ngadto kang Kristo, agig pagmatuod sa atong gugma alang kaniya, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga dili unta kita mubatig kalagot, ngadto kanila nga musupak kanato, hinuon, iampo nato nga magbag-o sila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mahupay diha silang giantos, kay mituo man sila sa nabanhang Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo pamatia kami. Tanan, makagagahom o maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong buhalan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga yusnong gasa, nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaman ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaman ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglao.
Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaom. Santo Domingo ginuaw ka, ug sa bistiga sagrado niya, nahimo kang tumong usama, sa suga nga kanimo nagiwag, iganlan ka ni Kristo Apostol, ug mag-una nga matul. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot na ngamoyo kami Ginoo nga mapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw aron ang walay hunong nga buhat sa pagpangluwas kanamo mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining adlawa nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa kahiglasan. Daygon ang nagaan, sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahiglasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, tuwabot ka na mo ang imong iharian, matuman ang imong pagod, hindi sa'yo na baingon sa kalanod na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayo kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo, umili mo kami hinugyan sa mga pagsulay, tinuluan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan o gitugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang kinabuhi nga way katapusan. Nya mahitabo ra ni kon musangyaw gid ta nga mabanhaw ra gyud tang tanan, dili ta mahadlok. So salamat sa ning alagad nato karon
nining atong misa nga nagmalampuson kini ang atong mga pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer groups 1 to 3, ang atong love offering assistance, ang atong mga SBFP staff, ang atong Divine Mercy, ang atong mga PIMAG, 2,000 Hail Mary, Knights of Columbus, ang atong Family Life Apostolate, Couples for Christ, Choir, San Vicente Choir, o ang Love of God Community Choir. Atong pakpakan atong mga pilgrim, salamat kayo. Ang ato sad nga kantor karon, ang atong nag-lead sa singing, si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista, si Sister Glaze Pipito, ang ato sa mga lectors, sila si Sister Rowena Gukong o si Sister Jezreel Venice Rita. O ang tanan na mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jeffrey o Mrs. Libeth Lopez and family. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. Iampo nato ang kalampusan sa atong confirmation rites unya. Pero mga alas 9, hapit na. Nya inay kagabi na atay activity katong baile sa tibuok parokya. Ato lang tagaan o higayon nga maka-experience ta sa mga katong tawgon natong kinaraan nga paghimo og mga sayaw-sayaw nga atong gitan-aw nga medyo makabawi-bawi aning ni ang murag dili na kaayo nindot nga pamaagis pagsayaw karong panahon na nga dool na kaayo sa yawa-yawa, no? Ato ipadol-dool jotes Ginoo katubang formal pagsayaw. Ambot og naabay manambong rong gabi kagabi malamposon kay atong singing contest, no? Daghan sang tawo nanaw gawas gyud mga abilidad. Una ato ni siyang yampo og atong suportahan kamong mga minyo. Pagdamos inyong mga pares, kamoy baili dinhi. Pero inyo sang i-share sa uban, pwede rasa na, no? Kamong mga dalaga, nga wapa kay bao ani, nganhisan mo, aron makakita mo, may baka ning akong practice-practicean. Kamo sang na mga uyab, nganhi mo, may lang nang anhi mo dinhi magbaili, kaysa adto mo sa gunoyan magbaili. Adto mo sa kasagingan. Ikaw niya pa diri human din mga tug kasagingan, bahala na mos buhay ninyo. Pero may na lang na ba dinhi nga kamaotang mo pakita sa publiko nga respetuhay ta. Nga kining tanan pamaagi ra gid nato aron mas maduol tas Ginoo. Ang ato sa mga slots padayunan ninyo pagpalit ang atong SBF DAG na apay 42,041 slots nga available. Ang DCHS na apay 15,580 ka slots nga available. Ang katuding SBF DAG tag 500 pesos, ang DCHS tag 200 pesos ra ni siya. Yan ay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa taas of yesterday og 252 ka 22 slot challenge. Ang atong DSAP open pa antod mo abot nig 190 duha na lay kuwang. Ang ato sang lugaw slot na kuwangan na lag 5 slots tag 3,000 per slot. Ang ato sang litson slot 6 slots na lang ang kuwang, tag 15,000 per slot. Atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots alang sa kalampusan sa atong pista og mahimo taning makahuluganon. Naipahibalo, una dunay pangupira sa mata, himuon karong mga pizza 22 sa Abril, adlawng Lunes tingali anha diha sa atong San Fernando El Rey. Pero naay kuan gitawag og check up
screening sa pag-check up sa problema sa mata inig kapit sa 21, Abril 21, adlawng Domingo, anha dihap gyapon sa San Fernando Rey nga parokya. Tuning i-grab ang opportunity kay gamay ra kay siyag bayad 3,500 instead nga mobayad ta og tag 100,000 dalas mga tambal, 3,500 niya provided na ang tanan. Ang laing announcement nga ang Couples for Christ dinis atong parokya magpahigayon og Christian Life Program karong umaabot Abril 20, adlaw ning Sabado. Giauhag ang tanang magtiayon nga moapil Abril 20 anha diha sa atong FLA or Family Life Apostolate Office, San Vicente Ferrer Paris, gikan ni sa atong Couples for Christ Lower San Vicente Chapter. So pitsa 20 ni ha, so good ni para mabalaan gyud maayo ang atong mga Christian or Catholic couples. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer atong palambuon ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Isinggit natos makatulo, Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Masipang pakpak ni San Vicente Ferrer. Salamat kayo. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusag ining lungsod sa paghalat o pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Una kami ug sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon imuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.